mabungahong hapunon mga igsoon. Mag-live na ta. Watching here in Dubai, Pastor, from Sister Dinesa Kahanap Aba. Thank you, Sister, for watching. So, igsoon, kabalo na mo sa setup, no? Mag-share na ta. No? Pwede na nato i-mention na itong mga higala sa comment section. Pwede na ta mag-type o at highlight pareha ni Brother Kenneth at everyone or at followers. Okay? Ako sa Ikson, mag-share sa ako. Shout out sa Sintay City viewers. Salamat mga Ikson. Thank you for watching. And Sister Aying Lin. Hello Pastor. Salamat sa espirituhanong paniudto. Shout out sa akong partner Aying Oronan. Okay, shout out Brad Aying. Ingon mo ang pares. So again, ako sang i-share Ikson. Watching from Kuwait, Sister May, asa to nawa man, May Love. Thank you Ikson, thank you for watching. Ito na ipahapog ang may idoko ra ba? Shout out Sister Mary Joy, okay, Di Gabi, watching from Israel. Naka-timing na juga sister. Ingon man ka nga dili na mo kuan mo sa tawagan na mo notify ni mo. Brad Raymond Ruama Rania. Brad, thank you kayo for watching. Long live the Brad kanunay ban sa grasya sa Ginoo, no? Okay. While working, naminaw ko sa live Sister Del MC of Kuwait ba sister? Okay. Mag-share sa ako mga igso, no? Kamusta diha, pwede na mo mag-share. Hi Pastor, good day. ID Perez sa manto. Thanks Pastor, kanunay di ko nag-abang sa manto. OFW from Kuwait. So nahuman ako share mga igsoon. Milagroso o gamhanan kana Diyos, ikaw ang kagahapon, karunong sa ulay katapusan. Kumusta mga igsoon? Shout out Pagadian City, Joshua Lumbay. Done sharing Pastor from Sister Aida. Thank you so much Sister. Ug ako ang guwapo nga amigo higala Brother Bioy Letran. Shout out Pastor, pati akong amigo nga si Digong Gumubaw nga nagaatang nagyud sa imong live. Milagro sa Ginoo na minaw na karon sa preaching. Wow! Praise God!
So shout out sa amigo ni Brother Bioy Litran nga si Digong Gumobaw nga nagaatang nagyod sa imong live milagro sa Ginoo nga naminaw na karon. Himaya sa Ginoo. Thank you, Brad. Thank you for sa pa-shout out nimo. Okay. Kumusta mga igsoon? Shout out 131. Viewers, 133. And akong shout out akong tanang mga brad diha. Mga brad diha, long live na kanunay brad, uban sa grasya sa Ginoo. Okay? Saya Skiptron in Arms. Tanan. Shout out mga igsoon. Skiptron International. No? Long live kanunay mga igsoon, uban sa grasya sa Ginoo. Unya Rara Sumatra Riquena. Maayong hapon Pastor James. Shout out from Davao de Oro. Proud to be Kamakop member. Okay, sige ko kita ng Kamakop, Brad. Sa Awigsoon, sa Jensen, ay Kamakop dito. Sister Annalisa, thanks for watching. And thanks for typing at highlight. And everyone, one of our subscriber. Anyway, ako na yung gipasalamatan o akong gi-shout out ang ato ang mga subscribers, especially sa mga bagong subscriber na to, no? Shout out o sa mga bago na itong mga followers, ani nga page, viewers, and of course, na yung mga star senders. Thank you kayo. Ang Diyos magapanalangin ka natong tanan. Hallelujah, praise God. O pasensya na dahil mo mga ikson, dili gyapon ko kamawa itong na-star. No, ako naman siyang di-click, pero nganong di makasend. Lagi lang, okay raw, aman ta nag-apas og star. Okay? Ang atong di-apas karon ang pulong sa Ginoo nga mapakatag ba? Na-disappoint na sad ang Bibel Pastor kay naanapod nakabig nakalag para sa Ginoo. Mabito ni Brad nga gipaggaw ko, Brad. Di ko kahunat ba, gipaggaw ko. Buguya ni panuway suya siya ba daghan karon ang ningduol sa Ginoo. Ay paggaw ko pero madaram gyapon. Wa gyud po naimong demonyo. Okay? Salamat kayo kay kada adlaw makadungog kog words sa manto siya. Oh, excited to hear the good news today. Thank you, Sister Jessa. Sa toy, sige ra ba nagsayan og star po. Thank you guys, Sister, no? And then, okay. Akong shout out ang tanang mga inmates, mga piniriso sa lain-laing prisuhan. No? Pasensya na mo, Mekson. Ayaw lang mo kalain no nga. Usahay din ako mabasa ang inyong comments apan ang mga piniriso. Dili na ko na makalimtan nga i-shout out igsoon. Why? Nanas kong dugano. Naasan mo pero daghan ko kayo niya. Sahay ba mo labay ra bitaw, no? Tanang mga inmates sa Toledo City Jail, Talisay City Jail. Napadyo nag-request nako Bugo City Jail ba to? Basta na something Bugo nga prisuhan. Nag-message na ko nga unta makabisita daw po ko dito. Okay? Sa pagpanahon sa Ginoo igsoon, automatic anytime. Sinasar ako lupad igsoon. And then right now, akong i-shoutout ang Cebu City Jail, CPDRC, and of course, bahay ni Kuya. Shoutout ng mga brad na ko diha, nga gikan sa kangit-ngit, nga nagbag-o na ng alagad sa Ginoo. Mga brad, abante ta, no? Ayaw mo ka diskurahe, no? Nga naamo sa sulod sa silda. Kaya bisan naamo diya sa sulod nga silda, ang kanang mga rihas dira, dili nakapugong sa plano sa Ginoo. Okay? Samtang naay kinabuhi, brad, naay paglaom. Abante ta, long live kanunay uban sa grasyas Ginoo. Brad Aris, salamat kay padayon pagpagamit sa Ginoo, Brad Aris. Nakas akong prayer kanunay, Brad. God bless, long live kanunay, Brad. Pa-shout out ko, Brad Pastor Deza Ranya, nagtanaw to siya karon. Imong asawa? Okay, asawa ni Brad Raymond Ruama Ranya. Nga ngalan is si Ma'am Deza Ranya, nagtanaw siya karon, akong asawa. Okay, shout out Brad, salamat kay Brad, no? Long live kayo. Yeah. Pwede sa ni Brad i-share na to sa itong mga Brad, no? Ingna siya di ang naay akro nga pastor nga nagsigigiya na to. Ako na, Brad. Okay, so
Shout out na ko ang tanang mga jail officer as well, no? Tanang mga jail officer o mga warden nga kanunay nagsubaybay sa atong programa, sa atong live. Kunya of course, ang shout out ang tanang mga higala na to, mga kaigsuonan nga naa nagserbisyo sa Philippine Army, mga military. Shout out kay akong pagampo, sir. Salute na ninyo. And of course, dili na pwede makalimtan ang atong mga higala, atong mga kaigsuonan nga mga kapulisan. Okay? Shout out Camp Osmeña, Cebu. Akong amigo rin ang awa ning tanaw diri. Shout out from Sagbayan, Bohol, Rich Neil Lauron. Okay, silingan rata brad. Okay? Again, wa pa ko kabantay sa akong amigo diri, akong higala, akong suod nga higala nga naa karon sa Camp Osmeña. Shout out. Okay? Ug akong amigo nga pulis usab kana sa Davao Airport, si Sir Rugy Abergonzado, and of course, Tagbilaran City Barracks. Okay? Tagbilaran City, Tagbilaran Police Station. Okay? Loon Police Station. Excuse me. Ug sa tanang mga kapulisan nga, tanan nga mga station nga na ako'y kaila. Okay? Arita sa mga brad na ko na sa SEA Skipton in Arms sa Loon Police Station. Salamat sa higayon last time nga nakawali ko sa inyong prisuhan ug dihay piniriso nga nagtagbaw ko og ilin ba kay nagsigig hilak sa wali kay naigo daw siya, na-touch siya ba. Sige inton ko ano. So salamat kay mga sir, no. Ug sa Hipiria sa Loon Police Station, sir, kalimot di ko ba sa ngalan nimo. Pero salamat sa imong kabuutan ug sa a great privilege to share the word of God sa mga inmates right there. Okay? Shout out Loon Police Station ug Cortez Police Station. Ako yung amigo niya, Rasmit. Kunya ari sa of course Tubigon Police Station, Sagbayan Police Station, Antiquera Police Station, tanan-tanan nga mga station, Talibon Police Station, San Miguel Police Station, asa pag yun, Candihay Police Station. Okay? Ug akong shout out ako mga brad nga ako ang mga higala nga mga hippie. Okay? Nga mga friend nako ba? Nga dool gid sa akong dugan, dili man pwede og akong i-mention tanang kapulisan kay daghan man kay mo, no? Nya basin malatangan ba? Okay? So akong gi-shout out ang among hippie diri unas tanan diri sa Mua. Clarin Police Station, si Police Captain Sir Eliasar Milumida. And of course, ang dirigikan nga grabe isog na ibaruganan. Akong amigo nga pulis, kumbrad nako, napaduol na nako sa undugan. Police Captain Albert Sator nga naaron sa Candihay Police Station. Shout out sad sa akong classmate nga hippie sa Antiquera Police Station, si Police Captain Jasper Reyes. Ug sa akong amigo nga si Police Captain Onyot Introliso nga nag-schooling karon, abay kanang akong pagampo na nimo bay nag-uban. Okay? Paboran ka sa Ginoo in Jesus name. Hindi na akong brad sa Talibon, Police Captain Brad Arms, no? Sir Milloria. Okay? Ako sang gi-greet ang ako ang amigo nga akong brad nga sige gini sig ingon nga ipa-shout out siya kung mag-live ko. Siya isa Skipton in Arms si Milloria gyapon, Sir Milloria Brad. Okay? Katug hatag na ko og FS sa Skipton in Arms. Shout out Brad. Ako kang gi-mention dire Watching from Alicia Sambuanga, Sibugay, Brad Pastor. Okay? Thank you, Brad. Salamat kayo, no? So, nag-inom na ito ka ng init ba nga para tiyaan eh. Kaya panuway, Ikson, gusto siya nga mawa akong tingog aron mo. Di ko mag-live, so di ka pugong panuway. Nagpugong-pugong siya, kaya nasuko ang yawa, ang anuman, daghan kay kinabuhing na bag-o. Gibag-o sa Ginoo. Wala gibag-o sa relihiyon, ha? Gibag-o sa Ginoo. Nga samtang naabot sila ani nga page siya grabe, no? So mao nang ang yawa adita ni pawalihon ni saan makasurya pa man ko, no? Yes, ang yawa igsoon yes tugutan sa Ginoo usahay nga mo manghilabot na to pero limitado, no? Pareha sa nahitabo ni Job, di ba? Para sa nahitabo ni Job igsoon ingon ang Ginoo apan ayaw siya patya. So karon igsoon gitugot nga napagaw ko pero ayaw wadi igtingog o naka-live gyapon ko. Apil di ang yawa. Amen. Daog ta. Nako karon diri sa Crocodile Park sa Davao, Pastor. Nag-relax lang kadali. Nagpa-speaker pa ko sa music kusog apan nag-notify man. Ha? Saan ni Brad? Nag-notify man nga live na naka mauto. Imuhang tingog naglanog-lanog diri sa nagyanog-yanog or naglanog-lanog diri sa park. Naka-speaker. Wow! Brad, thank you kay no bagsika ni mo ni mga bagsik mga lagad sa Ginoo, no?
Brother Bioy Letran. Okay, naglanog-lanog daw akong tingog dito sa Crocodile Park sa Davao. Makalaag og Davao, brother. Isuroy ko diya. Okay? Teka. Pohon, maluing Ginoo. Okay? So, magampo tayo, son. Let's start. Before we start sa ito ang word na yun, pulong sa Ginoo. Magampo na ta. Okay? Kay manatag shout out no, daghan na kayo. Let's pray. Father in heaven, again, thank you so much, Lord, for another great privilege, another opportunity that you've given to us, Lord God. Dili tanan karon Ginoo na time na higayon nga mamati, mamalandong sa imong pulong. Apan salamat Ginoo nga imo mingitagaan og opportunity, another great privilege, another blessed opportunity nga makapamalandong na usab kami sa imong pulong. And Lord God, sa dili pa namo pamation, pamalandungan imong pulong unas tanan, Lord, limpyohi sa ang among kasing-kasing, hinlui mi, himo aming angayan, himo aming takos, mamati sa imong pulong, kay balaan kini kaayo, Lord God. And of course, tagayusab kami kaalam nga langit nun, Ginoo, samtang mamati mi sa imong pulong. Kay nasayod mi nga dili kini namo basta-basta masabtan og matugkad imong mensahe, imong pulong, gamit sa among kaalam nga kalibutanon or tawhanon. So Lord God, I pray nga tagaan mi nimong kaalam karon nga langit nun, Ginoo. And Lord God, as we proceed also, tagay mi kasing-kasing mapainobsanon, kasing-kasing madinawaton, and then willing mo mudawat og correction, mudawat og tambang, mudawat og counsel, and most of all, willing mo sunod sa imong pulong. Doers or obedient to your words, Lord God. Kay mao na imong gipangita karon, Ginoo, mga masinugtanon sa imong pulong. And Lord God, again, I pray, tagaig kalinaw ang among unahuna, aron walay laing masentro ug ma-focus among pagabuhaton karon kung dili ikaw lamang, Ginoo. And also, Father God, I pray nga imong panalanginan tanang viewers karon, kutob sa maabtan ani nga live, Ginoo. Kutob sa makadungog, kutob sa makakita ani, ipabati imong gahom, ipabati imong presensya, ipabati ang liho sa balaang Espiritu Santo, Lord God. You alone will be glorified this time. Walay relihiyon maisa, Ginoo. Walay tao, walay simbahan, kundili ang imong buhi ngalan lamang, ang ngalan ni Ginoong Hesus. Lord, again, salamat daan sa kadaugan. Ang nabiling panahon among itugyan kanimo, Ginoo. Holy Spirit, this is your moment. Mao kini ang among pag-ampo, Amahan, sa pangalan ni Hesus. Amen. So this time we have 225 viewers. Thank you. So salamat din sa naghatag anino akong amigo nga hipi sa Antequera Police Station, cha kuno ni nga gikan sa Japan. Bye, salamat kay bye. Diktibo kay ba? Akong amigo ni nga si Police Captain Jasper Reyes. Okay, so mag-start na ta. Shout out, Pastor. Everyday jud ko nag-watch sa imong live, Pastor. Salamat, Ikso, no? Lailahi man tagpundok, Pastor, apan buhing pag-ampo nga lugwayan kag mayong panglawas kanoy. Amen. Salamat kay Brad. God bless you more and more and more. I declare good health in Jesus name. In Jesus name. Thank you. Okay? Watching from United Arab Emirates. Kinsa man ni? So ni Maj Prian Laidan. No? Sir Rugia Bergonsado, shout out na tika, sir. Sister Janela Faith Ta Kopyo Bacolod. Hi, Pastor. Hello, Iksoon. God bless. Sige, mag-start na ta kay kanang kadugayan ang istorya ba mo. Ginlock siya. Pero naaman ko ano. Okay, salamat sa Ginoo. So, ang pulong sa Ginoo, mga Iksoon, nga atong pamalandungan karon, anhi makita. Okay? Kaning mga linyaha nga nagsunod, verse 16, 17, and 18, mauni mga paborito na ko nga mga verses, Iksoon. One of my all-time favorite verses kani. Okay? Mao ni giingon ni Saint Paul, Apostle Pablo ngadto sa taga Tesalonica. Okay? 1 Tesalonica 5:16 ta mag-start hangtod sa 18. Okay? Listen carefully. Akong basahon ni. I know maybe some of us who are watching this time, inyo ning gimemorize. Di ba? Kay nindot kani. Okay? So akong basahon Ikso nag-ingon dire. 1 Tesalonica 5:16, no? 16 ta mag-una nag-ingon dire Ikson, pag malipayon kamo kanunay. Okay? Next, pag-ampo sa tanang panahon,
Dapat yun, 18. Og pagpasalamat kamo, bisag unsay modangat kaninyo, kini mao ang kabubuton sa Dios nga buhaton ninyo sa ngalan ni Kristo Jesus. Again, balik ko na ko pagbasa mga igsoon. 1 Tesalonica 5:16 hangtod sa 18. Nagaingon sa 16. Pagmalipayon kamo kanunay, 17. Pagampo sa tanang panahon. Wow. 18. Og pagpasalamat kamo bisag unsay mudangat kaninyo, kini mao ang kabubuton sa Dios nga buhaton ninyo sa ngalan ni Kristo Jesus. Ang Diyos magapanalangin sa iyang balaang pulong. Hallelujah. So mga igsoon ning taknaas kapunon, gipahinumduman ta sa sinulat ni Saint Paul or Apostle Pablo ngadto sa taga Tesalonica. Sa 1 Thessalonians 5 verse is 16. Ingon diri, pamina mo. Una, pagmalipayon kamo. Kanus kanunay. Nagingon ang pulong sa Ginoo mga igsoon nga kita mga anak sa Dios. Dili ta angayan mag-uol. Naunsa gud taon ta, no? Dili ta angay maghinuktok, mag-uol, magsubo. Okay? Yes, naay time igsoon nga natas kasubanan. Naay pain na to, pero niyo na balang kasalan nga di ka deserve anak kung dili magmalipayon ta. Kay ngano man, bisag unsa kasakit sa naitabo nato igsoon, nagingon ang balaang kasulatan, pagmalipayon kamo kanunay. Kanunay it means sa tanang panahon. Bisag natas kasakit angay tang malipay. Why? Kay kung ikaw kita igsoon i-claim nga mga anak ta sa Dios, mga anak ta sa Ginoo, matag kasakit nga naitabo nato, no? Matag problema, matag unos og pagsulay, ang Dios naay katuyuan. Roma 8:28, sa tanang butang naay katuyuan ang Ginoo. That is why we deserve to be happy all the time. As what I have said, Ikson, sa akong previous live, usahay, mayo lang tamay ngonog, God is good, tubag po, all the time. Niya mo, tubag na po, ang worship leader o kinsana, all the time, God is good. Pero wata ka bantay kung naata sa lisod kay nga sitwasyon. Sitwasyon nga grabe, sakit kay, nalupog ta. Nawa na nga tong God is good all the time. Nahimo ng God is good sometimes. But the Bible tells us this afternoon that, sige ngon diri, no? Magmalipayon or pagmalipayon kamo kanunay. Wa tay angayan mga anak sa hari sa mga hari nga mag-uol. Malipayon ta dapat kanunay, knowing that in everything that happens to us, God has a purpose. Walay nahitabo nato nga sakit igsoon. Walay nahitabo nga mga unsa man diyan kagulanan nga nahitabo ni dangatan sa atong kinabuhi nga walay katuyuan ang Ginoo. Wala masipyat ang Ginoo nganong gitugot niya nga ning hila ka. Apan ang balaang kasulatan gi-challenge ta. Gi-challenge ta igsoon nga magmalipayon ta kanunay. Usahay igsoon malipay lang ta tungod kay ang mga pangitabo sa atong palibot positibo. Okay? Usay malipayon ta tungod kay ang pangitabo sa palibot kana bitang favorable nato, no? Kanang maoy atong gusto. Mao na nga malipay ta apan sa panahon nga natay problema, kagulanan, kasubanan, nata sa disappointment, mag-uol ta. Ikson gisugo ta karon sa balaang kasulatan, anak ta sa Dios, anak ta sa Ginoo. Wala tay angay mag-uol. Dapat magmalipayon ta kay bisan ang imong problema karon nga imo ang nasinati. Nanay nag-una na solusyon. Usahay di nimo ma-realize or ma-recognize ang solusyon. Why? Because you are focusing to your problem, to the storms of life. Pero naa na walay itugot si Lord problema nga walay nag-una nga solusyon. Amen? And sometimes igsoon, dili ta magmalipayon sa atong sitwasyon kay nata nakapokus sa mga butang nga mag-uol ta. Nata nakapokus sa mga butang nga mahiubos ta, nga madisappoint ta. Naa ka nagpokus sa imong dakong utang nga nagalibog ka ug unsa imong ikabayad. Mao nang di ka magmalipayon. No? Mao nay rason. But if we try to set or to divert our focus, what I mean is atong usbon atong focus from the problems to the solution nga mao si Lord, then makamauta malipay. Mati nga ang imong silingan kay bisag imong utang ning abot nag 500,000.
Pila na nakalibo, libo-libo na igsoon. Orang uban, milyon na pero malipayon ka. Bisag gitagaan na kagsumon sa kapitan or unsa kay patawag na ka kay nganong wala ka kabayad sa utang apan tungod kay imong focus na sa Ginoo igsoon. Malipayon ka, kamao ka mo katawa, kamao ka mo sayaw-sayaw, taliwala sa mga unos nganuman tungod sa Ginoo. Amen. Gisugo ta karon sa pulong sa Ginoo nga kinahanglan magmalipayon ta sa kanunay. As sama sa akong gingon sa usahay, dili ta malipayon sa itong sitwasyon. Kay, or karon kay naa ka nakatanaw atong mga problema na to. Ang tinuod sa lisod ikatawa kung nagtanaw kasi imong dakong utang. Apan kung imong mata kanunay ka nagsalig, naglaom, nakapokus sa mga saad sa Ginoo, nga niingon siya nga dili ko kamo pasagdan, dili ko kamo biyaan, nga niingon siya nga siya ngatong magbalantay walay makulang kanako. Kamao ka mo katawa, kamao ka mag-celebrate. Even sa imong loss, imong i-celebrate. Malipay ka, kanunay. Walay rason igsoon nga, mag-uol ka. Kay kaybaw ka, nga ang Ginoo nagtugot ana, kay naa siya katuyuan. Amen? Mauna siya igsoon, no? Me and you, we deserve to be happy. Amen? Ayaw pagkagul-gul diha. Di ba? Na may anak sa Ginoo mag-uol? Amen? As what I have said sometimes, lisod ikatawa. Lisod malipay kung ang imong focus na sa imong dakong utang. Naa sa kasakit. Naa itong mga marites nga gidaot ka. No mag-uol ka, pero kung imong focus na sa Ginoo kanunay igsoon, kamao ka malipay, taliwala sa mga kasakit. Amen? Ikaduha, verse 17, pag-ampo sa tanang panahon. Okay? Now, igigama ni igsoon nga Ryan before, unya natin nga ko, daghang kay nagkopya, mga pila na kakalibo ang ning kopya to, no? Katong, basta about aning pag-ampo sa tanang panahon, no? Kay si Lord, dili ni siya sama sa ambulansya, nga musangpit lang taniya sa panahon nga natas disgrasya. Ang Ginoo mga igsoon, dili pariya sa ambulansya nga in case of emergency, tawagon lang nato siya. Ang ubang mga tao, mga igsoon, musangpit lang sa Ginoo, na ibaha, na ilinog, na ibagyo. Pero ang naas kaharuhay, mga igsoon, walay ampo-ampo. Musangpit lang, Lord, salamat. Murag, kuwan na bitaw, mantinil. Mao nang usahay, tugot sa Ginoo ang mga problema, trahedya, katalagman. Kay kaybaw si Lord, nga kung naana, musangpit ka niya. Pero ang balang kasulatan, nagingon ka na ito ng tatnas, kahaponon, mga igsoon, sangpito na to siya. No? Mag-ampo ta sa tanang panahon. Bisan pag itubag na sa Ginoo imong pag-ampo, walay rason nga muundang ka. Nga moampo kay ang prayer is a way of communication ni nato. Kung tinuod nga na kay relasyon sa Ginoo, ayaw undang og ampo. Amen. Tanawan ang mga manag-uyab igsoon nga nagbuwag kay lack of time. Ngano nagbuwag man mo? Nagbuwag ni pastor kay mao ni pastor. Wa mi panahon sa usag-usa kay busy kayo. Nawa, kabantay mo. Walay ang kung apan kung tinuod kang nahigugma, ako igsoon nahigugma man jud ko, kasuway na ko ba. Ako na naman ko asawa. Sa una akong mga uyab na ko ba, mga exes. Okay. Mga uyab na ko sa una igsoon. Bisag na ako sa sud sa classroom. Mo chat ko nagunsa na kadiya, mami. Asa ka ro, no? Atang. Kuwaon di ka unya, di ba? Kabantay mo bisag unsa ka busy, mo communicate ko. Ingana sa taigsoon. Kung tinuod ta nga higugma nga naay hingpit nga relasyon sa Ginoo, ang pag-ampo normal na nato, no? Mag-ampo ta sa tanang higayon, sa tanang panahon. Dili kay mag-ampo lang ta kay wa na tay bugas. Mag-ampo lang ta kay nasakit atong anak. Mag-ampo lang ta kay nata sa tumang problema, kalisdanan, kasakit. Pero sa panahon nga naata sa kaharuhay, dili ta mo ampo. Amen. Bantayan na kay ang pulong sa Ginoo ningon, no? Ganina, pagmalipayon kamo kanunay. Ikaduha sa 17, pag-ampo kamo sa tanang panahon, ay sa tanang panahon, no? Tanan, way pili. Tanang panahon mag-ampo ta, bisan dili angay iampo. Kay sakit kayo. Tagaan ta mo example. Kay numdum mo atong napriso si Pablo si Silas. Sa katong gi-frame up sila, gipasanginlan niya napriso sila. Unsay ilang gibuhat at midnight. Di ba? Kabalo naman eh. No? At midnight, igsoon or hapit na tunga-tunga sa gabi. Si Pablo si Silas nag-ampo o nag-awit o pagdaig sa Ginoo. No, na word nga nag-ampo. Okay? Sa panahon nga lisod kay ampo, nag-ampo sila. Katong time ni Pablo ni Silas, lisod to ampo. Ano man,
naa sila sa disappointment. Kay nga naman, igo ra sila nagwali pero gipasanginlan sila. Nagwali pero gigamagama istorya. Wala lang to sila ingon Igsoon nga gidakop nya gipriso. No, gibunog pa to sila, gibunalan, gikulata pa to. At the same time, gibutang sila sa pinakasuok nga bahin sa bilangguan. Apan Igsoon, wala sila'y pakialam sa ilang sitwasyon. Wala sila'y pakialam sa ilang kahimtang. No? Kung dili, nagdahig sila sa Ginoo. Nagampo sila sa panahon nga lisod iampo. Ngayon sa'y nahitabo Igsoon, ning naog ang presensya sa Ginoo, ming linog. No, na-shake bisan ang foundation sa prisuhan. Ato makita Igsoon nga sa dihang muampo ta sa Ginoo sa panahon nga lisod kay ampo kay naa ka sa pain, naa ka sa disappointment nimo. Apan kung imong iampo istoryahon ng Ginoo Igsoon, na ay mahitabo sa imong sitwasyon. Tanawa, sa dihang si Pablo ug si Silas Igsoon nagampo sa panahon nga dili to angay muampo kay ingatong orasa, tunga-tunga sa gabi lami to ikatulog kay magpahulay sila, kay bunuog sila. Nya naa sila sa disappointment, kay nga naman napriso sila, nga dili sala nila. Pero wala na buhatan ni Saul o ni Silas. Instead nga mopahulay sila, nagampo sila o nag-awit o pagdaig sa Ginoo. Sa dihang nagampo sila sa panahon nga lisod iampo, ning naog ang gahom, ang presensya sa Ginoo Igsoon. Amen? Kabantay mo Igsoon, inganir ba usahay. Nay time nga lisod kay ampo kay grabe mong struggle. Apan sa diyang ning pugos ka og ampo pila ka minuto na milagro na itabo. Ingana Igsoon, no? Kay ningon ang balang kasulatan ningon si Pablo karon Igsoon, no? Pag-ampo sa tanang panahon. Usay so Igsoon, nay time nga wala tay gana mo ampo. Ngano man? Ngano man? Okay? Ngano ka Igsoon? Nganong namay panahon nga wala tay gana mo ampo. Usayang makaingon Igsoon nga wala tay gana mo ampo kay naka-focus ta sa mga unanswered prayer. Unsa man ang unanswered prayer pastor? Mga pag-ampo nato nga pila na katuig wala gitubag. Mga pag-ampo nato nga even today it is still a prayer. Mao lang gyud nimo pag-ampo sa buntag, mao lang gyud nimo pag-ampo sa gabi. Pag-ampo nga dugay na kayo sa pagkaon pa napanos na. Usahay Igsoon, wa kay gana mo ampo kay nagtanaw ka dugaya ni galaayon ka, buringan ka. Mao lay usahay no, Igsoon nga rason nganong wala kay gana mo ampo sa Ginoo tungod kay naka-focus ka sa atong mga unanswered prayer. Naka-focus ka sa imong mga pag-ampo nga dugay na nga wa matuman. Wala pa guna natuman, wala pa gi-grant ni Lord kay si Lord perfecto manggod, no? Si Lord dili masayo. Okay? So para ni Lord dili pa sa right time or maybe dili kaangayan ana or let's say dili na kabubuton sa Ginoo, dili ta kapugos sa Ginoo kay tao ra tao, Ginoo siya. Kay bisag baliktaron ang kalibutan, dili jud pwede masakto taw niya masayo pang Ginoo. Sakto gyud si Lord pero we are serving a perfect God. Amen. Mao na Igsoon nga usahay di ta ganahan mo ampo kay para nimo sige tag balik-balik og ampo ani pero wa na usab, wa na bago. Igsoon akong mama ug papa way undang og ampo nako. Wala sila ma-distract sa akong kinabuhi. Nga banggiitan kong adik-adik sa among lugar. Banggiitan kong diring adik-adik sa among lungsod, sa among baryo. 16 ka tuig Igsoon. Sige, ampo akong mama, akong papa, akong mga Igsoon nga unta mo balik ko sa Ginoo, nga unta mga lagad na ko sa Ginoo. Hangtod niabot og 16 ka tuig kapin ning surrender ko sa Ginoo. Karon nahimo na akong alagad sa Ginoo tungod ni bunga ni sa ilang pag-ampo Igsoon. Amen. Ngano man ayaw padala sa mga sitwasyon nga maluya ka mo ampo. Apan, tanaw sa mga baliki ang mga butang. Ang kamaayo sa Ginoo. Amen? Baliki itong mga panahon nga gitubag sa Ginoo imong daghang pag-ampo. Ayaw focus atong mga butanga, atong mga gihangyo ni mga way nahitabo kay usahay maluya ka. Pero abi na mga Igsoon, the more we focus on those situation before, kung giunsa ka pag-atiman sa Ginoo, kung giunsa pagtubag sa Ginoo imong pag-ampo, mo ana mo kabalik og level up imong pagtuo. Amen. Kay ngano man nagtan-aw man ka atong gihimo. Ikaw ang Dios nga nagtubag atong pag-ampo nako sa una nga mauna. Ikaw sab nga Dios ang akong giampuan karon, no? In other words, mo balik ang imong pagtuo Igsoon, imong kadasig Igsoon. In prayer kay naa man ka naka-focus sa mga answered prayer.
Pero kung naka-focus sa unanswered prayer, sa mga pag-ampo nga wa matubag, maluya ka. Uy, kapuyon man ka. Muingon man ka. Dili na lang kumutambong og prayer meeting og overnight. Kay nga akong sige ampo lang gyapon ko karon na nagpabilin lang gyapon pag-ampo. Ngano man na tungod kay naa ka naka-focus dito. Pero adto focus igsoon sa katong mga answered prayer. Sa kanang karon nga giluwas kas Ginoo, answered prayer man na. No, sa katong mga times before nga gipit kay ka sa mga sa regarding financial apan gitagbo sa Ginoo. Ngana siya kamaayo, no? Sometimes igsoon makalimot ta sa kamaayo sa Ginoo kung naata naka-focus sa mga negatibong sitwasyon. Amen. But if we try to remember those moments nga gibless kag maayo ni Lord, and then ang imong faith mag-anam-anam og ka ligoon or mag-anam-anam og ka kabuhi, mabuhi ang atong pagtuo balik. Pero kung naka-focus ka atong mga unanswered prayer, mga ampo ni mga pila na katuig nga wala gihapon natuman nga pag-ampo lang gihapon hangtod karon, maluya ka. Hangtod moingon lang ka dinal ko mo ampo wa man kay klaro Ginoo. Pero kung mag-focus ka atong mga times, nga daghan kayo mga moments nga giatiman kas Ginoo, nga gipangga kas Ginoo, nga gitubag ni Lord ang imong pag-ampo igsoon din mag-anam-anam ka buhi imong pagtuo, mas mulig-on pa kini ug mas mo level up pa kini. So igsoon ako mong gi-encourage, focus ana nga mga butanga. Ayaw itugot nga ang mga pagsulay, ang mga butang nga makaluya nimo may hinungdan nga dili ka mo ampo kay gisugo ta sa balaang kasulatan nga di ta paundangon og pag-ampo. Unsa gingon diri? Pag-ampo sa tanang panahon. Okay? Tanang panahon naman tas kasakit, kalipay, kasakit, kagulanan, trahedya, pagsulay, unos. Ampo lang gyapon igsoon. Ampo, ampo, ampo. Amen. Una ang atuang timan-an igsoon. Way rason nga moundang tag-ampo. Kay daghan kay taog rason nga istoryaho na to ang Ginoo. Kana lang pagmata na to karong buntag, di ba? Imagine, pila ka kalibo ang nangamatay karong buntaga. Apan ikaw buhi ug ako. No? Kana nanay rason, nanakay rason nga magpasalamat, magampo, magigistorya sa Ginoo. Ayaw sig tan-aw tong mga unanswered prayer nimo. Dili pa panahon siguro. Unsa gingon sa Isaiah? Sige sa Isaiah, when the time is right, I the Lord will make it happen. Okay? Dili pa siguro right time, no? Dili ta pwede mamugos. Kaya nga tong Diyos, perfecto nga Diyos. Sakto siya, kanunay. Amen? Again, pag-ampo sa tanang panahon. Last, og pagpasalamat kamo bisag unsay modangat kaninyo. Wow! Kay kini maong kabubuton sa Dios. Nga buhaton ninyo sa ngalan ni Kristo Jesus. Mao ni akong aning tulo igsoon, mao ni pinakapaborito na kaning last, kaning magpasalamat sa Ginoo. Bisan unsay modangat kaninyo. Amen. Now, sayon ba ning magpasalamat sa Ginoo? Sayon ba pasalamatan ng Ginoo nga napalaw ka na dismaya kasi mong desisyon usahay lisod? Sayon pasalamatan ng Ginoo kung natas kadagaya. Sayon pasalamatan ng Ginoo kung tanan natong panginahanglan gitagbo. Sayon pasalamatan ng Ginoo kung naatas kalipay. Apan ang tinuod baon kung naatas kagulanan, naatas kasubanan, naatas na break atong heart igsoon lisod. Okay? Kung naata mga igsoon sa kanabitong, grabe ang pain sa itong kasing-kasing, usay, lisod. Why? Kay ang imong maglabi, Lord, ngano? Diba? Lord, nganong imong gitugot, Ginoo nga may ngani? Lord, ngano mani nga, nangalagad, diba? Nangalagad ko ni imo Ginoo. Diba, sige kino ginaampo kada adlaw nga mauni, mauna. Pero nganong naingani mani? Lord, ngano, ug ngano, ug ngano. Diba? Sometimes, kung naata sa grabe nga disappointment, instead nga magpasalamat ta, ang atong isulti sa Ginoo, why? Lord, ngano man? Di ba? Ngano man Ginoo nga nagsunod man ko nimo, matinud-anon ko Ginoo. Mingtabang ko simbahan. Namoyboy na ka? Di pwede na. Amen, di na pwede. Di na pwede igsoon, watay rason, watay katungod mamoyboy sa Ginoo. Kaya kung kita hinoy boy-boyon sa Ginoo, daghan pa siya gihimo na to. Nga maayo, di na maihap ang kayong imo sa Ginoo. Ingon na balang kasulatan mga igsoon, pasalamatan nato siya sa tanang panahon kay mao kining kabubuton sa Dios, no? Pinaagi ni Kristo Jesus. Now, sa ato pa di ay, kung ato ni siya pamalandungan, wala tay rason nga mo complain.
wala sa tay rason nga mangutana sa Ginoo. Wala tay katungod kung dili bisag unsay may tabo. Bisag sakit kayo pasalamati ang Ginoo. Ako na bitaw ning balik-balik na one time nga nag-live ko ani mga igsoon nga mao gini akong gitapi kaning pagpasalamat. Ngano man. Ingani man guni sa mga igsoon. Kung ari ka sa Bible, naay gahom ang pagpasalamat, di ba? Ako mong balikan sa ako ang gi-share taon na to, no? Nga sadyang si Kristo nagpasalamat. Nay tabong milagro. Unsa nang milagro, pastor? Di ba kay nung dumato, 2 ka isda, 5 ka tinapay. Unya more than 5,000 ka mga tao gipakaon sa Ginoo. And imagine 2 lang ka isda ug 5 ka tinapay. Gikuha lang sa Ginoo igsoon ni Hesus unya ning hayahat siya sa langit ning nagpasalamat siya sa Dios. Pag human niya pasalamat, ming daghan og kalit ang pagkaon. Napakaon ang more than 5,000 people and then napay pila ka bukag na abilin. Milagro. Sa dihang kamao dita mo pasalamat sa Ginoo igsoon bisan ang sitwasyon lisod kay siya pasalamatan kay sakit kayo nay milagro. Sa panahon igsoon nga naskas kasakitan, nakasadagkong problema, apan instead nga inay nga mag-uol ka og maghilak, magpasalamat ka sa Ginoo, nay buhaton ang Ginoo sa imong sitwasyon. Amen. Naay gahom sa pagpasalamat. No? Naay gahom sa pagpasalamat. Pareha na ko igsoon. Tagaan ta mong testimony. Ako ni balik. Akong papa naminaw mo gyud sa live, narong simbahan. Akong papa igsoon, sige wanay layang gibuhat. Kada adlaw sige na siya paminaw sa live nako. Karon na siya dito, nakita ko ning pwesto na. Now, akong papa igsoon, anaraw nagtambap siya, oh. Ingani ni siya igsoon. Sa una, sabog pa ko kayo droga ba, no? Usahay muli ko sa balay nga hubog. Usahay sagaran hubog ug sabog. Maura man na no, nagrime sabog ug hubog. Ngana ra na. Kanunay na mga igsoon. Usahay muli ko kadlawon unya. Iya ko ablihan suportahan ko, di ini mo ablihan. Butangan ako largo ang kanang puntahan, buslot. Lapos kong kumo. Ya largo tangtang sa lak. Ano na. Akong sumbagon kay kanamang dapit sa handol bitaw. Sumbagon ako. Kay bawa man ko kay. Siyempre, balay ko na to, no? Kabalo ko kasang lak, ani. Sumbagon ako ng duol sa lak. Nagsumbaro, lapos kumo, ya kuot. Sulod. Ano, no? Ingana ako kasalbahay, sikson. Apan, mumata akong papa. Paminaw mo. Inigmata sa akong papa, iksoon nga hubog ko or sabog. Siga kayong mata pula kayo. Gakson ko niya. Kaya ba kung sa word niya? Hangtod karon niya ng mo. Salamat Lord, mabait. Salamat, di na mawang salamat, ikson. Iya kong gakson. Salamat Lord, mabait. Anak ko. Ang sagot ni nga mahan ako nga nagpasalamat man mabait. Kasalbahis na ako. Ako magaling gikawat imong 500. Akong gikawat imong 1,000 sa pitaka niya. Imo lang kong gigakos og mabait. Ingana ko na ikson everyday. Padong ko sa eskwelahan. Oh, manakakaon. Naon ko niya. Manakag manaka og kanang pamahaw basta something nakakapi na baka, no? Buutan, salamat Ginoo, buutan. Iya nga po hapon akong buko-buko. Salamat Lord, buutan. Mao nang usay makonsensya ko kay inigingon niya usay. Salamat Lord, buutan niya padung bay ako na musuyop kay di man ko moskwela. Musud sa simbahan di ko kasuyop. Nana ko'y ka-chat daan nga chip in or akong chatan daan ng drug poster nga. Gaw, padung ko diya gaw. Mukuha ko sa kaputos ha. Ang dami ko daan diya, og sinaw pod. No? Nya kalit na lang ko gakos kong papa. Salamat Lord, salamat mabait, salamat buutan. Gihimo na sa akong papa igsoon kada adlaw. Salamat Lord, salamat mabait, salamat buutan. Wala ko kay balo. Nga katulad yang gihimo nga pagpasalamat sa Ginoo bisan wala pa nahitabo is a word of declaration. Nga matud pa sa pulong sa Ginoo nga ang pulong na igaw, di ba? Ang panultihon, di ba? Matag pulong nga mugawas itong baba na ay sangputanan kini. In other words, tanang pulong nga atong i-declare na igahom. Kabantay mo, tagaan ta mo, si ang Ginoo igsoon, ang Dios, di ba? Niingon siya, mutunga ang dagat. Okay? Di ba? Pulong lamang ning tunga ang dagat. Paghimo sa kalibutan igsoon pulong lamang ni. Di ba? Mutunga ang tanan puro ra word. So, word has power. And according to the word of God in the book of Proverbs, sa masang gingon ginaigsoon nga, gamhanan ang pulong, no? Naay sangputanan ini kung unsay mong isulti may tabo. So kung papadaigsoon, wala ko kay balo nga mao dito yang gihimo nga sige siya declare og mabait, sige siya pasalamat. Kaya ang word nga pasalamat naay gahom. Amen. Iyang gipagawas tanawa si Jesus pagingon niya. Amahan niya salamat, di ba?
Salamat nga ikaw, iyang gipasalamatan ang duha ka isda og 5 ka tinapay. Ang hinungdan, pag-ana niya, ning sanay ang duha ka isda og 5 ka tinapay, ming daghan, unya, nakapagkaon og more than 5,000 people or persons. Grabe! Ingana kagamhanan ang magpasalamat. Mao nang si Pablo ning taknaas kapunon, mga amigo, nagpahinumdom kanimo o kanako nga bisag unsay dangatan nato, pasalamatan nato ang Ginoo. Amen. Unsay gingon diri, basahon ako. 1 Tesalonica 5:18. Og pagpasalamat kamo bisag unsay modangat kaninyo. Nay kwarta, way bugas, way sudan, trahedya, katalagman, kasakitan, gibuwagag uyab, no, wa gilahos sa gipangasawa. Basta tanan nga mga disappointment, nahagbong sa board exam, nakapasar sa board exam, dugay na pero wa ka item. Daghan kang disappointment apan wa ta gisugo nga maguol ug magbagulbol. Ang giingon sa balaang kasulatan, pagpasalamat kamo bisag unsay mudangat kaninyo. Ngano day? Nga naman, tungod kay mao kini ang kabubuton sa Dios nga buhaton ninyo. Kay kung imo nang buhaton igsoon nga magpasalamat ka, naay gahom, naay milagro sa pagpasalamat. Imagine ako, no? Ako nga muuli nga sabog, ako muuli nga palahubog igsoon. Gakson ko sa kong papa, salamat Lord, mabait. Gwapo, buutan, salamat Lord, mabait. Sige, pasalamat, salamat sa Ginoo, kabuutan aning bataa. Iyang balihon, iyang gibali ang salbahis. Salamat sa Ginoo, buutan kining anak nako. Kada adlaw, salamat. Iyang gipasalamatan daan ang Ginoo, bisag salbahis pa ko, bisag na maligya pa ko atong tayma og shabu, bisag sige pa kog suyop atong shabu, rugby, bulkasil, marijuana, sirap, gasolina, tanan nga mga illegal nga droga igsoon. Gigamit na ko ng mga makadaot, babae. Sige, gipuwa siya mo undang pagpasalamat igsoon. Everyday ang akong papa, salamat Ginoo, buutan. Sige lang og sipat day koy time nahapit na ko sumbaga kay gilingugan ko ba kay natapsingan bitaw ko, nakuwangan ko suyop ba. So wa man koy kapaluab, labad-labad ako ngo giingnan ko niya. Salamat tikangkang ka der pero ako noon igso naglabi akong respeto. Ako siyang gikawatan kanunay akong papa, kawatag cellphone, kawatag kwarta pero dili na ko so wa ko nakapasakit nga akong gikunan physically, no? Na ako'y respeto, okay? So igsoon ako mong sultian. Sakto ning giingon ni Pablo. Ingon si Pablo, 1 Thessalonians 5:18, in everything give thanks or give thanks to God in every circumstances. Angayan pasalamatan ng Ginoo. Amen. Usahay lisod pagpasalamat ngano man. Ang sama sa kung giingon gana lisod iampo, lisod ikatawa, lisod sa di pasalamat kung naa ka nakafocus sa mga butang nga makapasakit nimo. Kung naa ka nakafocus sa imong utang, sa imong problema, sa imong heartache, heartbreak, dili ka makahinumdom sa pagpasalamat sa Ginoo. Apan kung ang imong pagtuo dako kay igsoon, apan kung naglakaw ka sa pagtuo, wala sa imong nakita, wa ka nagbasi sa nahitabo sa imong palibot, kamao ka mo pasalamat sa Ginoo. Bisag gikusukuso na ka sa unos igsoon, imong na maayo ning unos kay maputi ko, malabahan ko, malimpyo ko. Pasalamat gyapon ko nimo Lord. I praise you Lord God. I will praise you. I will worship you in the midst of this storm Lord God. Daigon ko ikaw. Amen. Pasalamatan ko ikaw. Igsoon ng pulong sa Ginoo ning taknaas kapunon gidasig ta. Magpasalamat ta niya. Bisan unsay dangata na to, bisan gilutos ka, gipasakitan ka sa mga tao nga duol sa imong dugan, dili na rason nga muundang ka pagpasalamat sa Ginoo. Amen. Pasalamati ang Ginoo kaysa idihang imo siyang pasalamatan na ay buhaton si Lord sa imong sitwasyon karon. Igsoon kung kamao ka mo pasalamat, taliwala sa dagkong unos, taliwala sa dagkong problema, taliwala sa dagkong pagsulay, kung kamao ka mo pasalamat sa Ginoo, usa lang ang pasabot ana, mas nisalig ka sa pulong sa Ginoo. Mas nisalig ka sa saad sa Ginoo kaysa imong sitwasyon karon nga dili maayo. Kung kamao ka mo pasalamat, bisag li angay pasalamatan ng Ginoo, mas salig ka, mas naa kay pagtuo sa pulong sa Ginoo kaysa imuhang utang nga dako kayo. Kaysa imong sitwasyon nga lisod kaayo. Amen. And I want to remind everyone sa akong testimony. Sa dihang ang akong papa balik ka, lain na pod. Akong papa man naman.
Kaning church building na to igsoon nga dako-dako. Naba rin may supporter. Naba may foreigner. Unlike sa ubang churches, wala ko manguan sa ubang churches, pero dili na kalikayan nga naana. No? Ang ubang kasimbahan na nay Amerikano, nay Negro. Negro nay Negro. Nay Hapon. Nay Koreano. Nay Chinese. Nay lain-lain nga mga sponsor. Supporter nga foreigner. Kapag kaluoy sa Ginoo kining imong ubos nga inyong ubos nga lagan nga nagistorya karon, walay lain nga supporter ang Ginoo ra gyud. Wala koy laing gisaligan igsoon ang Ginoo ra, no? Pero tanawa nganong nakapalit mi nga property, nganong nakatukod mi kaugalingong balay. Okay? Ang uban igsoon dili lang pamantay, nagsige pag-abang karon. Pero kami nganong nakapalit mi ning property, nakatukod mi ning balay, nakatukod og simbahan sa luyo, nakabahay pa akong papa igsoon nadamay nakapal sa nga property, no? Ngano man tungod kay sa wala pa ni igsoon ningingon akong asawa. Akong asawa igsoon usa sad siya ka leader sa JIL sa Hong Kong. Shout out mga taga Hong Kong diha. Akong asawa nagsimba sa North Point, Hong Kong na. Okay? Now, akong asawa sa is matured na po siya spiritually. Sa dihang naminyo nami, una niyang gitanaw ang Bohol. Naban wa mi property. Kuya wa labno niya naamo diha gigamit mo sa Ginoo. Nag-serve ni Lord mo diha sa Bohol unya. Inga na wala mo ipuyo, nag-abang lang mo. Sulab pa usuhon tani nga na akong asawa nga mao ni itong buhaton. Every day, paminaw mo igsoon. Every day sige mi pasalamat Lord, salamat sa yuta. Lord, salamat sa yuta, Ginoo nga imong ihatag namo. Ginoo, every day we always confess it. Why? Because we believe that there's power in declaration. And samtang magpasalamat tanay gahom nga naman, gisugo ta sa pulong sa Ginoo mga igsoon nga magpasalamat ta. So bisan wala pa na ang pagpasalamat mga igsoon is an act of faith mangguna. Is an act of faith, pagtuo. Bisan wala pa kayo nakita, nag-declare na ka nga, Lord, salamat sa yuta. Lord, salamat sa balay. Lord, salamat sa bagong simbahan. Lord, salamat nga na ako'y asawa. Salamat, Lord, nga na ako'y gwapong bana, buutan. Lord, salamat, mauna. Lord, salamat nga na ako'y trabaho. Lord, salamat nga makapasar ko sa board exam. Lord, salamat nga maka-item ko. Lord, salamat nga naidaghang customer sa ako ang negosyo, sa akong shop, sa ako ang trabaho, Ginoo, salamat sa promotion. Naigahom sa pagpasalamat, igsoon. Personally, amo ang experience igsoon. Sige lang pasalamat kada adlaw. And then day time igsoon, day kalit og adto sa balay. Ingon nga, pastor dili mo palit og yuta, timing igsoon nami gikupta na to nga kwarta nga sakto ra pud sa yuta, barato ra kay igsoon kay ang nagbaligya, actually ang namaligya igsoon, pila pa lang ka bulan, wala pa tuig pag human niya pirma namatay ra siya. No? So kami jud na nakaangkon igsoon nga na kanindot si Lord. There's power in thanksgiving. That is why I encourage you this afternoon igsoon. At this moment, unsa man imong kahimtang karon, unsa man imong sitwasyon, pasalamati ang Ginoo ana. Ayaw padala ng mga unos igsoon kasakit no. Pasalamati ang Ginoo bisan naa ka sa pain. Pasalamati si Lord na siya'y buhaton sa imong sitwasyon karon. Ayaw sigon Lord ngano. Lord ngano. Nangalagad man ta ko nimo Ginoo ning opering man ta ko simbahan. Ako gali nagpasaminto ana, no ayaw pamuyboy oy. No ayaw. Dili ka tungod na igsoon, but pasalamatan nato ang Ginoo. Naunsay resulta? Ibin ka ng anak na mo igsoon, anang si Itski, di ba? Akong asawa igsoon nabuntis na 42 years old. Kasi nagtuo mo bata pa na akong asawa no? Bata lang na sa Himaya sa Ginoo no? 42 years old nabuntis akong asawa. Pero nagminyo mi, mao lagi nagdali-dali migminyo kay aron lagi makaapas ba sa kuan ba nailiwat ba no? So mao to igsoon. Nagpakasal mi noon sa man igsoon nga wala man nabuntis akong asawa. Sige na sige hilak. So nanay ning advice niya nga kanang mga dap no? Murag I remember ihang mga igsuon sa akong asawa kay gahi na lagi ka mabuntis sel kay mauni 23 years ka in abroad, yan, sige kag barog, bitaw, trabaho. So, lisod ka mabuntis, so, pangadap na lang. So, wa ko musugot igsoon. Why? Because I believe that our God is a miracle-working God. Akong gibarugan ang Ginoo. Ang Diyos nga nakapaygawas nako sa pagkaadik-adik. 16 ka tuig nga nalulong sa ginadiling droga na maligya og shabu, inom, sigarilyo, babay, rugby, marijuana, bulkasil, barnis. Tanang klase sa makadaot igsoon. Gipahigawas ko sa Ginoo no. Imagine 16 years pero giset free ko ni Lord. Akong gingnan ng Ginoo, Lord,
Ikaw ang Dios nga nagmilagro kanako nga mahawas ko sa makadaot nga bisyo. Ikaw sab nga Dios maghatag nako anak. Ayaw itugot nga di ko makaanak Ginoo na unsa guni. Ako ngayon Ginoo Lord, gamhanan ka, pamatud-i mong gahom. So mao to igsoon wa gihapon nabuntis akong asawa. So mao to nga nag-still siya nag-fasting siya pero ako wa gyud. Kay dako kog pagtuo sa Ginoo, ko nagtan-aw sa way resulta. Nagtan-aw ko sa Ginoo. So sige kog pasalamat. Akong gihimo igsoon, Lord, salamat sa baby. Salamat Lord nga mabuntis akong asawa. Lord, salamat. Hangtod wa gyud. Hangtod akong asawa himbalik nila Hong Kong igsoon. Kay unsa ta man wa man mi anak. And then mao to mga around December. Okay, December. Kalimot na ko. Way back 2016 or 15. 15 unya ning uli ko 16. So, mao to. Balik ko sa Hong Kong igsoon kay gipasuroy ko sa akong asawa. So second time, kaya tong first is gi-invite raman ko ato sa akong friend niya. Dito mi nag-meet sa akong wife sa Hong Kong. And then second time nakaadto ko Hong Kong igsoon kay minyo na mi. So ang among purpose dili ko daro mabuntis siya. Ang among purpose kay manuroy sa di ba nasa Hong Kong Disneyland, usa tingana ng mga basta nindot kay Hong Kong Ocean Park na mga nindot nga mga park dito igsoon na mga koi. Mao bitong hilig sa kog isda nga koi. Basta nindot kayo dito nag-celebrate mi sa kamaayo sa Ginoo. We enjoy the beauty of God's creation out there. Kanya, wala may mga nakahuna nga bisag unsa, basta lang enjoy lang mi sa kaayo sa Ginoo nga. Bisan nasakitan mi nga wala nabuntis akong asawa igsoon, wala mi anak. Still for us is whether good or bad, praise God. Mao nang caption, the good or bad, praise God. Now, tanawa igsoon ha. Sige mig pasalamat sa Lord, thank you. Abi yung maigsoon. Mao ni. Kay 1 month man ko dito, wa ko kabalo igsoon, wa ko nakabantay nga Ginoo ning lihok na di ay. No? 1 month ko dito sa Hong Kong. So ningadto mi og kay ang visa, actually ang visa is 15 ra ba siguro to? 15 bala, 15 days. Ang visa is 15 days sa mga tourist. And then kung mo exit ka from Hong Kong unya moadto kag Macau is another 15 days. So among gihimo igsoon dito mi ning exit mi dito ning adto mig Macau. Suri-suri ko sa Macau, kami akong asawa, kami ran duha gina ning spend me of time sa kamaayo sa Ginoo niya. Dito mi atong gitawag nila og Venetian Hotel sa mga nag-adtog Hong Kong, di ba? Inaay gitawag nila dito katong parehaning sa Manila nga Grand Canal, nindot kaayo nga nailad ka nga murag tinuod nga pangano dito mi nagsuri-suri mi picture na. Abi yung mga igsoon pila kadlaw balik na pud mi Hong Kong. From Macau to Hong Kong, and then grabe si Lord, wa mi kibaw nga He's working. Amen. Wala mi kibaw nga ang katudayng pulo nga nagsige mig pasalamat ning resulta na. Salamat Lord nga mabuntis akong asawa. Lord, salamat nga tagaan min mog baby bisag usa lang Ginoo ta okay na kay na Ginoo. At least nami breeding. Okay? Abi yung maigsoon natingami kay almost almost 1 month na ko niya. Akong wife is schedule na bitaw nga sa menstruation niya. Wala man siya duga. Laon sa manihan ning labay na lab ug saka simana. Ana ba? Niya excited. Niya siya hadlok excited nga hadlok unsa man ni tinuod ba ni. So mao to nga unsa man niya? Ako wala sa kong nahuna nga buntis akong asawa. So but still nagpasalamat Lord, salamat kayo. Niya samot na. Hala, wala duga. Salamat Lord. Mao na ba kana bahala wa manaagwa manaisod ugwa. Lord, salamat. Mao to igsoon palit mi og pregnancy test, PT. Kunya mao to nya di man mi ka maong gamit so na may friend na mo dito nga katong gisak-an na mga nami sa 22 floor man siguro to. Basta habog kayo mura kag suyupon iniglili nimo. So dito gi-advise ingon akong friend na mo dito nga taga GIL po niya. Disciple sa akong wife igsoon ingon siya nga ati ganda ito yung gagawin mo kay ati ganda man akong asawa tawag dito. Ati ganda ito yung gagawin mo yung kanang early in the morning ngana kuno mas klaro daw kung mag-PT ka. Okay? So, mao to. Gihimo sa akong asawa igsoon early in the morning after mi nag-pray, gi-surprise pa ko niya. Dugay ko natog pa ko dito siya nawa na himata na di ay. So nag-invento na siya dito. So iyang gisunod ang instruction sa moang kauban dito. Din mao to igsoon. Ing siya love man na ako na ning giswayan tanawa ang resulta. Tanaw mi. Hala, badlis. Hana man din mga babae no. Badlis unya pilmirong badlis unya nay nag-abot-abot nay niabot nga bagong badlis nga hanap hantod na tinaw duha ka linya hila akong asawa iya kong gigakos siya dangoy-ngoy love na ana ba buntis daw siya hala nabuntis 42 years old imagine first baby
milagro. Ngano man tungod sa pagpasalamat. That is why this afternoon ako mong ingnon igsoon. Unsa may inyong kahimtang karon, pasalamati ang Ginoo ana. Way rason nga mong undang ka pagpasalamat tungod kay sakit imong kahimtang. No. Pasalamati ang Ginoo bisan wa kay nakita nga maayo. Bisag walay hint karon, no. Pasalamati siya igsoon. Amen. Balikon ta mo ni Jesus. Sa diyan nagpasalamat siya sa 2 ka isda ug 5 ka tinapay. Unsa na itabo milagro. Mingdaghan ang mga isda og tinapay og nahurot, napakaon ang more than 5,000. So pagpakaon na ng bisag 500 na gali, di ba? Unsa pagpakaon ng 2 ka isda og 5 ka tinapay? Wala, no? Labi na unsa ka tong klases tinapay, basin pandesal to usa ka kaon sa katawra. Pero nganong nahining abot nahimong milagro, mingdaghan. Why? Because Jesus give thanks to God. Siya, salamat amahan. Blah blah blah, mauni na pag-ana bang daghan. There's power in thanksgiving. That is why igsoon ako kang gihangyo karon pasalamati ang Ginoo. Unsa may mong kahimtang karon na makas kasakit, nag-struggle ka, utang nimo dako kayo, problema sa imong bana, problema sa imong mga anak. Pasalamati ang Ginoo igsoon ingna imong ang si Lord igsoon. Lord, salamat nga kani akong banang palahubog mapastor ni. Lord, salamat mao ni. May tabo na sa takdang panahon. Sa right time nga giandam sa Ginoo. Amen. What ay rason nga di mo pasalamat sa Ginoo? There's power in thanksgiving. Word has power. Amen. Again, balik taon sa itong tulo. Una, pagmalipayon. Kanunay. Sa tanang panahon, ayaw kagol, kalipay. You deserve to be happy. Kinakay Ginoo. Ang tao nga naay Ginoo, malipayon gina siya bisan nas problema. Ikaduha, pag-ampo sa tanang panahon. Dili lang sa panahon nga nakay problema, Lord, tabangi ko. No, every time. No? In every situation, nga nakas kaharuhay, nakas panalangin, pagampo gyapon. Last is, kaning magpasalamat ka. Bisan unsay kahimtang dangatan ni mo igsoon, unos katalagman, trahedya, krisis, pasalamati ang Ginoo. Sa dihang ato ng buhaton, na ay milagro nga atong masinati igsoon. Na ay milagro. Mulihok si Lord sa imong sitwasyon. Amen. Let's pray. Hallelujah. Lord God, salamat sa imong pulong, Ginoo. Salamat sa imong mensahe, Ginoo, nga nindot kaayo, Ginoo. Imo ming gitudluan nga kinahanglan malipayon mi bisan naami sa unos. Kinahanglan nga magampo mi bisan usahay lisod di ampo. Kinahanglan magpasalamat mi bisan usahay wala mi angay ipasalamat kay grabe puno mi sa kasakit. Aban Lord, thank you nga imo ming gitudluan kaysa dihang kamao mi mo pasalamat, kamao mi mo ampo, kamao mi malipay bisan dili angay na namo buhaton, Ginoo, kay naamis kalisdana, naamis problema, na ay milagro nga buhaton nimo. Lord, I pray to all of the viewers right now, Lord, nga naami kasing-kasing mapasalamaton, kasing-kasing nga malipayon, kasing-kasing nga may nampuon bisan ang sitwasyon, bisan dili unta na angay na mo buhaton kay tungod kay naamis problema. But Lord, again, I pray, kanunay ming magpasalamat nimo, kanunay ming musangpit, mudangop, magampo nimo, ug kanunay ming malipayon, bisan di mi angay malipay kay naami sa disappointment. But Lord, amo lang nang mahimo uban sa imong grasya. Tabangi mi, Lord. Tabangi mi nga imong presence kanunay magpuno kanamo, Ginoo. Ug kanunay mi mo focus nimo. Kanunay mi anha magtan-aw nimo, dili mi magtan-aw sa among sitwasyon nga negatibo. Kung dili kanunay ming muhangad nimo, Ginoo. Kay diha kanimo naay paglaom. Diha kanimo naay kalipay. Diha kanimo naay kalinaw. So Lord, thank you. Again, salamat sa imong mensahe. Salamat sa imong presensya. Holy Spirit, thank you so much. Salamat sa kaalam nga imong gibubo kanamo karon nga nanapon mi bag-ong nakatunan. I pray, Lord God, nga dili kini mulabayng kawang apan amo ning i-apply, amo ning kinabuhion ug mao ni maghatod namo sa kinabuhi nga puno sa panalangin, sa kinabuhi nga puno sa kalipay ug kalinaw, sa kinabuhi nga puno sa pabor nimo ug mao ni maghatod namo sa kinabuhing walay katapusan. Again, salamat, Ginoo. Padayon kapag mamuhat sa tanang nagtanaw karon, Ginoo, sa mga OFW, mga seaman, tanan, Ginoo, kutob sa maabtan ni Ginoo, I pray, unsa man ang ilang problema karon, unsa man ilang struggle karon nga usay lisod ipasalamat, unsa man ilang mga kahimtang karon nga usay lisod iampo, lisod ikatawa, Lord God, mamuhat ka.
tagai sila kasing-kasing nga magpasalamat nimo taliwala sa unos. Kasing-kasing nga mo ampo nimo bisag sakit kayo. Kasing-kasing nga kamao mo katawa taliwala sa unos, Lord God. Kay nasayod kami according to your word, kung amo ng buhaton na ay milagro may tabo, mulihok ka sa ilang sitwasyon karon, Lord God. Unsa man ang ilang kahimtang karon, unsa man ang area sa ilang kinabuhi nga need nila ang imong milagro, nga need nila ang imong tabang, Ginoo, mulihok ka nang dapita, Lord God, in Jesus mighty name. Thank you, Lord. Salamat kayo. You're the same yesterday, today, and forever. Kung imong gibanhaw si Lazaro nga patay na upat ka adlaw, ikaw sa mga Diyos milagruso, makahimo, Ginoo, sa pagbuhi sa among paglaom, makahimo, Ginoo, nga og milagro sa among sitwasyon ron, makahatag ka og solusyon karon sa among problema in Jesus name. Thank you, Lord God. Salamat kayo. Gibarugan nimo namo ang imong saad sa Jeremias 33:3. Ningingon ka nga sa diyang tawgon ka namo. Dili lang ka magtanaw og maminaw apan motubag ka kanamo og pinasahi imong pagtubag kay nagaingon ka sa imong pulong. Mutubag ka kanamo niya ang imong itubag lahi, magpakita ka og dagkong butang. Dagkong butang nga wala pa namo na sinati. So Lord, thank you. Nga ikaw nga Dios milagroso. Among paabuton ang mga milagro gikan kanimo. Paabuton namo ang panalangin, grasya, pabor, Ginoo. Ang among promised land, Ginoo, among paabuton. Uban sa dakong pagtuo, among paabuton kini. Himo lamang kaming takos angayan, kasaligan, kapiyalan, kay nasayod kami nga dili pon minimo bubuan. Dili pon minimo tagaan kung dili pa mi kapiyalan. So Lord, himo aming kasaligan. Himo aming good steward of your blessing, Ginoo. Again, amahan amo ning paabuton uban sa dakong pagtuo. Amo kini gipangayo gipasalamatan daan sa tibok namong kasing-kasing. Pinaagi sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Amen ug amen. Praise God. Salamat sa Ginoo. Dungog himaya akong ibalik sa tong buhi nga Dios igsoon. Grabe. Hurot akong tingog. Salamat, Lord. Thank you. So, that's all for this afternoon, mga igsoon. Salamat sa inyong panahon. Ako nag-aampong ang grasya, pabor sa Ginoo mag-uban kaninyo. Okay? Salamat, no? Salamat kayo. Naibuhaton si Lord igsoon sa inyong sitwasyon. Salig lang na ipaglaom. Amen? Pastor, salamat nga imong gihatag nga katinawan sa akong una-una kay naasa akong kapito sa sitwasyon karon. Amen. Okay? Ikson, salamat sa kay God bless. Okay? So, ako na ning putlo na tong live kay Mana. And then, again, ako mong gi-remind nga pwede gyapon ninyo i-share. I-share o i-type ang inyong mga higala, friends and loved ones in the comment section. And then, I want to encourage everyone, each and everyone of us nga inyong i-invite inyong friends to follow our page. Amen. Aron ma-bless po sila, dili kay kamo lang. Amen. Unya, of course, salamat no sa mga subscribers na to natay mga new subscribers, unya mga followers, new followers, welcome kay mo ani nga page. Salamat sa pulong Pastor Deligon Dios. God bless you, brother Bioy Letran. Thank you kayo, himaya sa Ginoo. Unya, again, sa tuwang mga viewers, thank you sa kayo, no? Og sa atong star senders, di thank you kayo, no? Salamat kayo. Basta tanan, Ikson, this is all for the glory of God. I pray and I declare nga ang Ginoo magapadayon pagkupot sa inyong kinabuhi, magapadayon pagpanalangin ninyo, unsa man ang inyong mga problema, solusyonan sa Ginoo. Ayan kalinaw, ayan kalipay, mag-uban kaninyo kanunay. In Jesus name. Sister Mary Joy from Israel, thank you. Thank you. Himaya sa Ginoo. May hapon, Pastor. God bless. God bless you, my brad. Lord Stones Yad Notes. Okay, thank you, brad. Napakas akong prayer. Huwag ko kalimot nimo. Brother, sa mensahe sa Ginoo, salamat. Way sa payan, brad. God bless. Again, that's all for this afternoon. Kunya, kita ta balik kunyang gabi, okay? Kunyang gabi. Basta makalugar ko ha, pero kung di, pasensya na. Basta, as long as I have the opportunity, kabalo na mo nga makita kita. Amen? So, that's all for this afternoon. Kanunay lang tang ampo igsoon. Ampo inubanan sa pag-amping kanunay. Kay dili pwede nga magsigilan tag-ampo nga walay amping-amping, patay ang pagtuo kung walay buhat. Again, ampo niya amping. Kanunay sa kung nag-ampo niyo mga igsoon. Brad, fans jud ko nimo. Praise God. Imaya sa Ginoo, Brad. Salamat no. Ang mga Brad na ko da long live kanunay, Brad, no? Long live kanunay all Skeptron around the world. International Skeptron og sa tanan, no? Mga saya, tanan. Long live kanunay uban sa grasya sa Ginoo. Brad Sir, Rugia Bergonzado. Again, thank you kay Brad.
Sir, thank you kayo. Kay bawo na kano, agunsa na. Salamat, salamat. Okay, God bless. So, that's all for this afternoon. See you again tonight. Again, to God be all the glory. God bless, Igsoon.